kuntang Ginoo uban sa mga bagwawi ang kalipay tayo singgit ang Ginoo labing hingpit day kuntang Ginoo uban sa mga instrumento ang kalipay tayo sayaw ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Maximiliano Kolbe, pari ug martir sa atong simbahan. Usa ni siya ka Franciscan na tawo ni adtong 1894 didto sa Poland, paisano ni Saint John Paul II. Niya priso ni sila during World War II sa mga Nazis dito sa Auschwitz nga prisuhan, concentration camp. Niya sa dihang dunay minyo nga amahan nga gihukman nga patyon, mi volunteer ni siya nga siya na lang mao'y magpapatay. Ngunang naapil siya sa mga napo kabuok nga priso o niya gidehydrate, sanay gitawag ng gidehydrate, wa sila paimna sod sa mga duhak semana. Niya ang buhi pa gi-injeksyonan og lethal injection o sa napo nga gipriso, upat ra sila ang nakasustenir nga buhi pa paghuman sa way inom-inom og tubig, way kaon sod sa napo kaadlaw. Motong gi-injeksyonan siya namatay. Ganahan mong injeksyonan or pagutman, mura mamog mga patay na daan, wa mamoy tingog-tingog. Kini tungod sa kadako sa iyang pagtuos Ginoo, devoted kay ni siya ni Mama Mary, isip usa ka Franciscan, ug nag-promote gini siya sa devotion sa Immaculate Heart of Mary. Di siya mahadlok mamatay, ang nagpatigbabaw niya ang gugma para sa iyang isig katao. Atong iampo nga ang katawhan sa tibuok kalibutan maghigugmaay, dili magpinatyanay. Niya kuan man ni siya patron saint sa mga binilanggo. Karon sang adlaw himuon nato ang atong outreach diha sa atong liluan nga municipal jail, ang atong monthly nga pagmisa o paghatag o pagkaon ngadto kanila. So atong iampo ang mga binilanggo sa tibuok kalibutan nga unta hatagan og hustisya ang ilang kinabuhi. Ang atos ang mga benefactors and donors nga unta hatagan sila sa mga grasyang ilang gikinahanglan aron malipay o mahimong luwas ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluhii kami. Ginoo, kaluhii kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluhii kami. Kristo, kaluhii kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluhii kami. Ginoo, kaluhii kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O makagagahom nga Dios, gihimo mo nga makadaog ang imong martir nga si San Maximiliano batok sa mga kasakit nga iyang giantos. Tuguti kami nga nagsaulog sa adlaw sa iyang kadaugan
nga tungod sa imong panalipod dili gayud kami mabuntog sa mga dautan nga naghulga kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomeo. Miingon si Moises sa katawhan sa Israel, o karon katawhan sa Israel, ang gipangayo lamang kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, mao nga kahadlukan ninyo siya, ug tumanon ninyo ang iyang kabubuton, ug higugmaa ug alagari siya sa tibok ninyong kasing-kasing ug kalag, ug tumana ninyo ang tanan niyang mga balaod, nga gihatag ko karon kaninyo alang sa inyong kaayuhan. Iya sa Ginoo nga inyong Dios ang tibuok langit, ingon man ang yuta ug ang tanan nga anaa niini, apan gipili o gihigugma sa Ginoo ang inyong katigulangan labaw sa tanan. O kay wala naman sila, kamo na usay gimahal niya, kay kamo kaliwat Manila. Busa putlian ninyo ang inyong kasing-kasing, ug ayaw na kamo pagpagahi sa inyong ulo. Kay ang Ginoo nga inyong Dios, Dios sa mga Dios, o Ginoo sa mga Ginoo, ang gamhanang Dios nga angay tahoron. Dili siya magpihig-pihig sa iyang paghukom, nimo dawat og hip-hip. Hatagan gayud niya hustisya ang mga ilo ug mga biyuda. Dili niya daog-daogon ang mga langyaw, kundili hatagan niya pagkaon ug bisti. Busa angay usab ninyong higugmaon ang mga langyaw nga nagpuyo, tipon kaninyo, kay kamo usab mga langyaw man kaniadto dito sa Ehipto. Kahadluki ang Ginoo nga inyong Dios, siya lamang ang alagari, ayaw kamo pagbulag kaniya, ug himua ang iyang ngalan nga garantiya sa inyong mga panumpa. Dayga ninyo ang inyong Dios, nga nagbuhat alang kaninyo, nining katingalahang mga buhat nga makalilisang. Kamo mismo nakasaksi niini. Kapituan lamang kabuok ang inyong katigulangan, sa dihang miadto sila sa Ehipto, apan karon gipadaghan kamo sa Ginoo nga inyong Dios, sama kadaghan sa bituon sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Dayga ang Ginoo, Jerusalem. Daygang imong Dios, o Sion. Kay ang gilig-on ng mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ng imong mga anak, sulod kanimo. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw
linaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong kaniya sa labing maayong trigo. Gipadala niyang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Daika ang Ginoo, O Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang hakong. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon alang sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa dalan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea, miingon si Jesus kanila, ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Tungod niini nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Sa pag-abot ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an didto sa Capernaum, ang mga kobrador sa buhis alang sa templo miduol kang Pedro ug nangutana, nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad, mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus, Simon, unsa may imong huna-huna? Kinsa man ang magbayad og buhis o sa mga bayranan ngadto sa mga hari niining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag, ang mga langyaw. Si Jesus miingon, kun mao kana ang mga lungsuranon dili kinahanglan mobayad, apan dili kita buot nga kining mga tawhana masilo. Busa lakaw ngadto sa lanaw ug pamasol, bitara ang unang isda nga mukubit ug sa baba niini hikit-an mo ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini ug bayre ang atong buhis.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Si Moises diri sa unang pagbasa may pahinumdom sa mga Israelita, tahura gid ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug siya lang ang alagari. Munay iyang gi-emphasize og maayo, higugmaa siya, tahura siya, sunda siya sa tibuok ninyong hunahuna, kasing-kasing og kalag. Lingi ay mong tupad ing nanituman kani. Kay usahay malimot ra bata ang ato rabang alagaran kasagaran atong kaugalingon. Ang tanan atong paningkamot para sa atong kaugalingon. Ang tanan atong mga pangandoy para sa atong kaugalingon ug sa nagimahal sa atong kaugalingon. Kasagaran gyud ingon ana ta. Nya matod pa ni Moises, di gyud mo mulambo basta di na mo mualagad sa Ginoo. Kay hinumdumi ninyo kuan ra mo 14 ra mo kabuok pagsud ninyo sa Ehipto, pero karon mura na mo kadaghanon sa mga bituon sa langit ug sa baas sa baybayon tungod na sa grasyas Ginoo. Muna dili gyud ta angay nga mo salikway nining maong sugo. Pag-abot na ni Kristo diri sa atong Ebanghelyo, gipakita niya nga kini di ang pag-alagad sa Ginoo i-translate di nato sa pagtahod o pagsunod sa atong mga leaders sa katilingban, ma-churchman or ma-civil leaders, musunod di ay tanila. Kani di ay maoy konkreto nga pagpakita nga mitahod tas Ginoo. Ato sang tahuron ang mga inkotisyon, mga Ginoo sa atong katilingban, ang mga leaders. Mao sa nay gibuhat nila ni San Pedro, San Pablo ug sa tanang mga santos. Musunod sila unsay balaod nga ipatuman sa ilang mga leaders. Dili sila magrally, di sila magsigi og complain, di sila magsigig bagulbol, dili sad sila mag-post sa social media nga atakihon ang leader. Ana. Nga, kumusta man mo? Mutahod ba mo inyong leader? Mutahod mo sa inyong parish priest? Nya, ugon sa isultis parish priest, inyong suportahan? Pamalit na mong slot. Pamalit yung slot. Mura na gisultis parish priest, aron mahurot ang atong slots. Pero gamay pamantaghalin ang atong SBF dag, ang atong halin iabot nag 40,857 slots. Ang ato sang special slot nga DWD para i-refund atong nagastos Children's Congress, 1,226 slots pa ang atong halin. Pero ato yaponing daigo, no? Atong pakpakan ang Ginoo niini og ang namalit. Lang na napay 4,774 nga DWD tag 100 per slot. Abasig daghang mamalit ani karong simanaha, mahurot na ni siya. Daghan kayo ay dili mo tahod og leader. Tahod mo sa atong mga barangay officials. Di niyo libakon. So good na. Daghan kayong manglibak, dauton pa, dinautay to the max. Tahod ta sa atong mayor. Wa dauta. Tahod ta sa atong gobernador. Tahod ta sa atong Santo Papa. Gidaot hastang Santo Papa. Tahod ta sa atong presidente. Muna, gipakita dinhi sa atong mga gisaulog karon og sa atong ebanghelyo, si Jesus
gikontrahan sa mga leaders. Giplanuhan na siyang patyon. Apan si Jesus gasigig tahod sa ilang mga leaders. Hastagod pagbayad og buhis. Mubayad siya. Nagmilagro si Jesus. Wa man sila'y kwarta. Nya lungsuranon pagid sila. Kay mga Hudiyo man sila. Nya gipaninglan pagid sila buhis. Unsa may gibuhat ni Jesus? Siya lungsuranon man. Tadi man tataangayang muhimog mubayad og buhis. Pero di man ta gustong masilo sila. O nindota no? So usa day kapaagi sa pagtahod aning atong Ginoo ug ang pagtahod sa atong mga leaders, kinahanglan maningkamot nga dili masilo or dili maglagot ang atong mga leaders. Una, ato gyung paningkamutan nga di maglagot ang Ginoo nato. Unsa may makapalagot sa Ginoo nato? Unsa man? Ha? Kanang dili nata mutahod sa atong mga leaders. Maglagot sang Ginoo ana. Tahora gyud karon kay ang hukom sa leader panahon ni Hesus patyon man siya. Unsa iyang gibuhat? Nangandam siya. Wa siya maghimog mga sundao para musukol kundi giandam niya iyang kaugalingon sa pagpatay. Sige na siya istorya ingon siya dire, ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Pasabot iyan ang gikondisyon nga patyon siya. Kamo og naay magplano nga patyon mo or ipapatay mo sa leader, unsa man musukol o mutahan? Sukol yun, gubat, bahala na, may panim, sa makauna lang nato, inambusay mo ng perting pinatyanay nato, sukad panisuna, karong bago na sa doon na sa mga military, giambos mga NPA, dito batos Bacolod, o dito da Negros, na nasay na nga matay, inambusay, sukol yun, buang mo diya, naon na to, ana ba? Pero ang Ginoo lahi. Si Maximilian, sa dihang nag-alagad siya dito sa katawhan sa Poland, pag World War II, under man sa German na government ang ilang nasod atong panahon na gipangdakop ang mga gidudahan na dili panig sa German government sa mga Nazis nya usa na niana ang mga Catholics. So dakop na ngadto sa dito nas prisuhan, sige siya lead sa iyang mga diha kasilda nga magampo. Makita gi siyang maampoon kayo niya diha may ni ikyas nga usa ka piniriso wa madakpi aron mutagam ang uban. Gipakita sa mga prison administrators na silutan mo kada usa ka piniriso nga mulayas murag ingon ani tinging silot napo kabuok dinhi sa sulod ang patyon, pinaagi og starvation or lethal injection, basta patyon mo tong wa man makit itong usang nilayas pasabot dunay na po nga random nga iselect aron patyon. Haron ang tanang piniriso dito magtinabangay nga ayaw layas kay maamong mi. Murag inana ba? Ang ilang pamaagi dito. Sa dihang gikuha na tong napo kabuok, dunay usa nga mihilak. Ang akong asawa, ang akong mga anak siya. Pagkadungog ni Maximilian, wa man siya maapil. Siya ni volunteer, pwede ako lay ipuli anak niya ay lang na siya patya amo tong napuli siya dito ana tanong mo ingon si na mo patay ba niya Padersiano mo ipatyon niya mo ingon dis Padersiano ang akong slots mo ingon ba ka si Brad Titing or si Brad Loloy ba ako nalay patya amot lang
Kinsa man ninyo imupuli be kung ako'y patyon. Kinsa imupuli aning Padersiano, ako ning amo ning patyon. Ana, kinsa mo ingon ako lay patya kay mamaligya para ba nagslat, nogon kayo wa nay halin. Oh, mo ingon mo siguro ala na total bitan nay anak Padersiano. Pari bitaw na. Pero nagpakamatay si Maximilian para ato niya. Ang edad ni Maximilian Kolbe atong higayuna 1941, mga 47 years old. Bata pa kayo siya. Ako karon mo 16 na kung makaabot karong November 24. Guwang na niya o bata pa? Sakto ng patio. Mao na, mo volunteer ta ba para sa uban? Kinsa may iyang gisunod? Mao si Jesus. Actually, si Jesus ni volunteer nga maoy magpakamatay para natong tanan. The death of one person saves humanity. Ni reverse sa sala sa usa ka tawo nga mao si Adan. Si Kristo mao ang bag-ong Adan nga milukat sa atong kinabuhi pinaagi sa iyang kamatayon. Mausad si Maximilian sa gamay niyang pamaagi, gilukat niya ang kinabuhi nitong tao nga patyon pinaagi siyang kinabuhi. Mao ni ang atong gitawag og misyon. Kana bang mulukat unta ta sa kinabuhi sa atong isig ka tao pinaagi sa atong mga pag-antos o pag-alagad sa katilingban. Mabitan nang muampo gyud ko nga kining managa nato nga mga opisyal apit na rabang filing sa ilang kandidasi sa mga barangay officials nga dili unta ni sila mga mapahimuslanon kung dili mahimo silang liwat ni Kristo, liwat ni Maximilian Kolbe nga maubay mugamit sa ilang katakos o kaugalingon sa paglukat sa mga problema sa katawhan pinaagis pag-alagad. Dili magdugang og problema, no? Maghatag untag kasulbaran sa mga problema. Usahay gud mao man hinoy maghatag og problema, no? Pero dinhi sa ato basig sa atong parokya 5 man ni ka barangay, San Vicente, San Santa Cruz, San Roque, Tabla og sa Lataban atong iampo nga ang tanang mga nangambisyon nga moalagad sa atong katilingban mahimo yung liwat ni Kristo, liwat sa mga santos samang San Maximilian. Ang ilhanan ra gid ana, no, kanang mudagan nga dili manaot. Kanawitang mudagan sila sa posisyon nga dili gyud manaot sa ilang isig ka mga nidagan. Kana mao nay siguro ag butar, pero kanang kusog kay manaot, kusog kaayo nga muhatag og mga bati nga mga comment ay na lang nagbutari, wap agani kalingkod, dautan na kaayog pulong, ay suswa na nay kapuslanan, ay tabra na nay basura, kanang baba bitaw nga murag mga basura, siging panaot, ay kinaraan na kay nastanan. Kung ana kay na, glaring na kay na, kita na kaayo nga mga buangon gid na, pagsugod pa lang, buangon na daan, labaw na inig abot naglingkod na, ma-animal na gyud kay nastanan. Muna ilhana na daan inigsugod, no, kana bita mga master ani mga chess o kanang dama or unsa nga mga sports sa opening pa lang sa chess ba first 2 moves wa na ilhana banga ni inig may gani ang first 2 moves yay peligro ni da makaila man ta kana mga maayo mo lihok ila man ang panan nya kamao gani nga mo lihay iyay kaantigo ni pero mo kubit dayon so nya unsa may kubit na to kana bitang daoton ka unya mubaw sa kagdaot kana bang libakon ka mubaw sa kaglibak banga ka bugo ka dali kay kang malipat kana gyung daoton ka unya di ra gyud ka masuko kana gyung libakon ka di ra gyud ka maglagot kana yung patyon ka, di ra ka mo reklamo. Kana mo'y wise. Sama ni Maximilian Kolbe, sama ni Jesus. Kana mo'y tinuod nga mga leaders nga makausab gyud og katilingban.
Pero kanang mudaot nimo, daoton suko sa dayon, maldisyon sa dayon, imbis magtinagdanay mo sa una, bungol dayon. Mga buangon na, bisag niya pa na simbahan, bisag pari pa na or obispo, basta naibatasan ingon ana, mga yawan o na sila. Giling nga imong tupad. Yung na mahigugma ka sa sigig libak nimo, kanang gasigig libak nimo, mahigugma ka. Sige na. Wala pa mulinging uban ay. Nya moingon gani siya, mahigugma ra gyud ko. Ingon, angayan kang himuong leader. No? Makaluwas gyud ka. Pero moingon siya, buang ka diha, imo nang higugmaong animal dako. Ay sus, patagma na ka. Dili ka makaluwas, makatiwas ka kung mahimo kang leader. Mo ending ratas gubot. Ug mauna nga kini si Maximilian Kolbe, gihimo ni siyang usas iyang mga kaning known kay ni siya, gihimo ni siyang patron sa mga binilanggo. Ako na-assign sa kog 5 ka tuig sa bilangguan, nakat-on kog higugma sa mga binilanggo bisan pag wa sila mahigugma nako kasagaran. Ang ilang gihigugma unsay ihatag ngadto nila. Pero iampo nato mga binilanggo nga makat-on paghigugma sa mas gugma ni Maximilian Kolbe ngadto sa mga leaders o ngadto sa iyang isig ka binilanggo or isig ka tao. Manindog ta, mga igsuon, sa dakong kakulangan o panginahanglan, mapaubsanon kitang mudangop sa atong Ginoo kinsa mo'y tuburan sa tanang kaayo, ug moingon kita, amahan kaluy-i kami. Amahan kaluy-i kami. Nga ang simbahan sa tanang dapit sa kalibutan, magmantala sa walay ko kahadlok, mahitungod sa mithi sa hostisya o kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang tanang katawhan patas nga moambit sa material ug espirituhanong mga kabtangan dinhi sa kalibutan, ug ang pangagamhanan ug mga kapunungan mutabang ug manalipod sa mga huyang ug mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang tanang lungsuranon mga tungdanan ug aktibong maghago alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga mamahimo kitang mga instrumento sa gugma ug sa kaluoy ni Kristo, ilabi na alang sa mga masakiton ug nanag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa tumagi plano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang mga matuohong mitaliwan na makatagamtam sa kalinaw dito sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Amahan sa kaluoy o gugma, pinaagi sa among manggihatagong pagsuporta, hatagi kami sa mga grasya nga amo usab nga gikinahanglan. Kay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo, kining among mga gasa, iman sa mong gugma,
nakadaot panalipin ang mahal mong alawas o bililhon mong dugo. Imo ang kaluwasan, kinabuhisan, banal. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa pagkapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining hinalad nga mga gasa tungod sa imong kamanggihatagon kining mga gasa maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma nga mipadaog kang San Maximiliano batok sa tanang mga pagsakit sa iyang lawas pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si San Maximiliano sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nga.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu gana sa mga langit, pagdaigod ang iyong ngalan, wabot ka na mo ang imong harian, patuman ang iyong pagod, hindi sa'yo ka kayo sa langit. Ang kalalunod na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karon at lawat, sa'yo kami sa among mga sala. Maingon ka kami nagapasaylo sa mga nagkasalanan mo. Pili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inuluwa-luwasan kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa.
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila ako ko angay, ang kalawat kanimo, kanimo, ang panipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. May sama ang gugma sa Diyos sa langkanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalabasa kadautan sa tao gipapas, pasay lugugma, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay pamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhing tanawa ang Diyos mamatihan, kanunay maghari siya. Hinaut, hinuon, imong pamatiyon. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang San Maximiliano imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad o sa pagkamananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi, holiness of life. Ang ato lang buhaton sama ni Kristo, sama ni San Maximiliano, ato gyung tahoron ang atong Ginoo, isip Ginoo ug atong pangulo ug ang tanan nga mga leaders nga under ta sa ilang gahom dinhi sa kalibutan, bisan pag-usahay ilatang paantuson o ila bakatang patyon.
ang gugma maugi atong ipalabi. So salamat sa nahigugma nato kanunay nya nagsigig suporta sa ato dinhi mga proyekto pinaagis pagpalit og slots. Ang atong SBF DAG nahalina na ta og 40,857 slots, 35,143 slots na lang ang available, tag 500 per slot. Ang ato sang special slot nga Divine Wisdom and Development DWD 6,000 atong gibaligya, ang atong halin iabot nag 1,226, napay 4,774 slots nga tag 100 pesos per slot. Hinaut ang mahurot ni karong simanaha. Nya mo na to na ang atong GCash, mao na ang GCash number nila ni Bernardo Jacobi, Brad Loloy, atong head sa Finance Council, og ang GCash number ni Remedios Ocaba, ang atong usas mga sekretaris. Tanawa lang niya dinhi sa atong screen kay i-flash mo na nato ang ilang mga accounts. Niya atong iampo ang umaabot usab nga National Retreat for Priests. Ako lang niya nang i-announce in details tingali in this coming few days from now or few weeks baka from now. Kay gi-final pa namo. Kita gihapon dinhi ang gihangyo nga mutabang sa pag-raise og funds para sa pagpatuman niining National Retreat for Priests dinhi sa Cebu i-held. Sa tibuok ning Pilipinas ang mag-retreat nga mga pari more or less mga 3,000 nya kita maoy mahimong host sa diocese nya kay naman ni daghang gastuhanan di man nato pwedeng idatog sa buko-bukos pari kay kuan sa taon ato sang panggaon ang mga pari no kami ba mga pari panggaa sad mi ninyo so tabang-tabangi sad mi sa among galastuhan ha sa among retreat. So ako lang yang i-announce in details unsay components o pila say atong i-raise in few weeks from now. Iampo lang ni natog sugod. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Let him deny himself and take